Wala ka balik. Bugat ka. Nakasabot ako. Nakasabot ako. Nakasabot ako. Oy, luwasay tao ko ninyo dili oy. Dako ka nakapulay. Adi ay. Wala. Hoy, nagparo ka dana ako mo rito. Bisa mo ana nagsinjin hindan ka nung tagagkalit. Ang wala oy. One, zero. Okay, 1-0. One, two. Ikaw na bing. Dakpa day. Bita ka na yan. Bita kay lubag-lubag. Ang balik tani. Di mama lubag kung padong asa. Bita. Tido ada. Ano yung nakabit na yung? Isa. May pa ibit-bito na. Ako bing. Dagan sa dito. Usara din na dakpan. Nasa mo duwas ni basaw na klaro. Oh. Wala ka. Dali. Ay sanda ko dai kay ikaw ni Jay. Bahala mo ko ano siya. Okay. One, two. Leha. Sanda ka. Lolor, lakan sila. Dakpan ni klaro. Bahaw na sa kagatunog. Oo, magtunog si Imsay ha. Dakpan ka din. Dakpan ka. Dagan saday. Dili mo. Ay, wala ka. Nalabas na. Saday. Dagan ka na to boss nako. Mura na garap. Sige. Okay. Kada. Aklay, bahaw na kada. Salay na to. Ato ka disa. Ati ka disa. Lisuotan dakpo nila ay. Kadit ko na dire na dira. Dali Luya sumuki Roy. Dali kay Luya. Hinay na ang kuhan sa heart. Okay. Yara itong daot ni. Wala ka score. 1-1. A score kay 1-1. Pwede na
Bahang bato. Ay, lawas ako na yung king. Ata. Sagot ka po yan. Digan dali ha. Uli ka seryo. Uli ka tabos. Kapuya si ketawa niya eh. Okay. One. Una bing. Hi! Sir Marley. Wagan yung talo. Una kalindagan. Uy, una ka, oy. Una kalindagan. Dali. Una kalindagan. Una, lagi ka. Tikatan ka lang. Ikasan ka ba? Wala. Una ka. Rewind. Sige, tunab. Love, sakyan na love ha! Ay, sorry, wala. Wapay. Uy, di ka sa seryo. Una, ba siya? Ya, una kalindagan. Una, lagi ka. Yes. Okay. Ne. Okay. 1, 2, 3, start! Hindi atras. Yan yung mga tambok ka kapag kukuron. Tagal ka na dato. Ayaw, bigyan mo. Tunog ko. Wait tao. Wait tao. No one. Suga mo bagan di say. Bagan. Nakabot ako nito natin. Uga kung totoo na. Kausa na lang. Relax. Kaya ko ang pag-usa. Okay. Kira na. Oy, inom mo tubig. Kira ay, kira ka seryo. Najis ako ito kay budagan. Tamigin. Kaya pa dali sa seryo ha. Galit na daddy. Oh! Ay, oo. Unsa na to score? Tama. 2-1 score. Labaw dito ko sa. Okay, lambing. Tungon beto sila. Lambing. Ato kaliyo ako pa nang Yeah. Ikaw pagkupot ka din. ibig kaya bahala din. Ay, bakit kay bagugod kay ikay laki? Dakpan. Wag na kaway. Toto. Hoy, tuwan. Toto. Tosad. Ini wala ko biyan. Di jog na tay. Score Toto. Tingkot ka silagan. Oh, yan naman paligugod. Hindi, may putukan pang dire. Di ka na puso. Ko pagkamdagan da. Yeah. Hi, Nico! Di ka namin. Ay. Ako bahala dire. Sige, ayaw ko balik gabi. Ayaw, anak. Diba? Gata niya si bahaw ka. Bahaw ka sa iyo. Kailangan ko makain. Dai, napunta na dai.
Waduh, sampai sih sarwa pa na. Butterfly. Oh, dakpan. Awing, putra. Balik. Dapat ka? Hoy, wala lang atong daugon be. Dapat siya? Oh, dakpan. Oh. Dali, andyan pa din tayo ha. Yes. Dakpan, seryo? Puro di sila. Hoy, Nico. Kaya ano na? Day, ang balay. Ay, batay ka ayo. Gua karyo niya, dakpan na siya. Dili man. Tubos na ganyan. Dili. Kasi na baka. Susunod ka mo dagan. Dapat dari. Pinakawali na ugon. Oh, mga warriors, kaya na sila gon. Ikaw lah kay kusog ka mo dagan. Ano mo pagyaan? Hoy, Guni sa dili. dapat. Madlo ko tanan na. Ay, nagwa samping yun, sagdain na. Bahaw, ginamos na niya dito ay. Ibahaw na na. Ano po ka riyo? Dara po pupong dinda. Kana doon. No, baby. Ay, napatay. Una. Yan, na mo gawas nila. Buwan lang oy, ayo, ana. Ito lang. Buti taasak. Buti kaabot ang tulong. Duha na lang. Kasi kayo. Anak. Sige lang. Agay po. Balik ka. Ay, kato. Bakban. Oh, dakpan. Balik ka dito. Balik Lambing. Oh, nayuwag mo ka dito. Ikaw mo ni bibi na po. Ito nga ko dire. Una o din. Sunod ay katulong. Ay katulong. Okay. Fly high. Una. Oh, ano? Ano kung kamot. Teka. Kami do kambing. Oh, duha ka dito. Pati daw kita. Wala nang kanikulit doon. Kani.
Tigbantay mo at manilin dia. Kanadol. Patay si kuan karyo. Jen, dul ka ba Jen? Ay papalipat niya. Lagi na karyo. Asa na ba? Nagpa! Ulang kay ka to, hawa ka. Dakpan sa Manila. Nagpan. Wala na dakpan naguna. Sige. Ge. Ulog sa diri oy, bahaw ka ron. Sadal kay. Sakto rin siya ato kada. Anti kay mata sa Manilin. Wow, nagpan. Kuha. Ge. Pan. Ala, hoy. Gusto mo dito. Kuhan. Kaya tuwa yan. Mga sama Jen. Wala. Ako na ikot yan, dili man sa motor. Tingnan mo, paglinis ko. Agay. Sorry. Hello. Tanawa day. Wala na lang si Mama Say na Luis, bako. Bukong ay. Kasi nagbukong oy. Dito makan eh. Nagisa. Nagayo. Ako na ito. Bigare. Hoy! Kesana. Hoy, iba! Usoy! Uang sila! Ikutan ko yung kapatid ulay. Ay latag. Luis ko yun. The winner is Team Kegwa Bukid area. Sumpay. Gayon kay ko. Oo nga buha mo di ay. Ay! Abot akong ginhawa. Ay, Sinjen! Soong. Ano mo? Layuwa mo na. Mana. Layuwa mo na ninyo. Ay panilo na. Pwede ko sa pitch ka. Luyo, para makita yung nasa kamera. Oh, kana. Dili mo may. Inom pa, anong ihi? Dili mo ko. Ano mo diha? Balik na yung liyo.
Sabi niya, ang pamutag sa tagsa ni Imang ha. Wala di kang hiyat hindi kimangoy. Oh, soong pa mo kusa. Ay, dali, pasok nga. Song, song sa. Ha?